Morning o may buntag sa tanan. So karong adlaw natay laing buhaton ato ning atimanon kay basin niya mao ni minungdan maslide ta sa dano. So ang buhaton karong adlaw is ato ring pailisan og ligid ato ang Ziho EA8. So after 2 years and about 6 months medyo hilis na yun atong ligid. So for safety purposes labi na karon sige ulan-ulan slide ang ligid, wala na ba na siya ABS and traction control, so much better if i-replace na nato ang ligid. So mo na yung sitwasyon karon sa ligid. Okay, so labi na rear tire, so kita na gyud yung nipis na gyud siya diri dapita and diri po sa pikas. Binang front tire, so murag deformed siya. Everyday mo gani siya ginagamit ni Banongski, so kinanglan na gani siyang ilisan. So dadon ta ni sa shop. Ang kuan lang, since ang kani siya nga size sa ligid is dili kay familiar diri sa local market sa Cebu, since si Moto size 12 ni siya. So gi-order na to online ang ligid and ato na siyang ilisan o bag-o nga klase sa ligid. So ako pakita later once ato na siyang mapailisan. Okay, hiring. Sige, so so mao ni siya nga mga ligid atong iilis niya. So kani siya nga ligid is a dual sport tire. So dual sport, so nindot siya ng groove and baga po siya. These are different brands but importante yan is the same size. So ang likod mo na siya 120 by 70 by 12. Okay, medyo di kayo klaro. So 120 by 70 by 12 ang atubangan. Okay, 100 by 80 by 12. So same yapon, dual sport. So dual sport tires. Labi na ako makaagi tawag ka ng medyo batoon gamay at least or rough roads. Mas maayo yung grip with regards to traveling along the ground. So ato na siyang ipa-install since wa man tay kahimanan para pang ilis ani diri sa balay. So ato lang ni siya ipa-mount sa gawas. So naman tay shop dool diri. Ato na ipa-park. Sorry. Okay. So other specs is nylon thread. Murag all-terrain tires. Okay, atong ladunin sa shop. Anong bilang? Gamay ra man naglungag. Gidirekta na nimo sa una.
Gawag lagi ko ba? Lagi? Oh, ni gamit ako bang di magsilag pa. Mau lagi na di ka magsilag-silag niya. Mata na paguyod ka. Tagbo ka gud. Bangal na lang sa. Ay mga gamit ka ligid kailangan balik dia dun. Ay mga ayo alas nagsikiran pa. Ah. Galing mo mo nila bro. Galing mo niya ang alambre na ko. Wait, wala yung usik pa. Ang alambre pang Okay, may udto na. So gikan na ta sa shop o so far na-test na po na to ang riding experience sa atong bagong dual sport tire na ligid for the Ziho EE8. So far mo na niya ang itsura. Puli klaro siya. Nindot pa siya. You know, ayos. And the other side sa front. Okay. So after 2 years and probably 6 months, nailiso na gyud nato ang iyahang ligid. Okay. So later pohon og unsa i-try na to na siya og break-in test pa good sa ligid. So far experience wise okay man siya, much better na yung handling. Okay na po diya ang mga kurbada kay naka dual sport tire na ato ang ligid. Okay. So sunod na sad siguro po wali gamay lang ang update sa Ziho EE8. Bye-bye.